Bisan pag nindot imo instruction, di na niya makuha. Okay, so atong tubagon ang usa ka comment sa video nga kung gihimo nga gi-intitulan ako That's how to give instructions. How to give instructions sa mga bata. So ningon siya depende sa pag-deliver sa communication sa teacher kay nasad bata nga loading sad kaayo dili pod nila ma-pick up and things like that. Okay, so unsaon na siya kung ingana. Actually sakto siya in the sense nga dili makuha sa bata ang tanang instruction. Ang kadtong akong video nga gihimo magod is how to give instruction nga masabtan. Pero ang ma-pick up ba niya is another story. So usually